Gimando sa Pangos Kapulisan sa nasod ang pagpatuman og maximum tolerance ngadto sa magpahikayon og lihok protesta atol sa Association of Southeast Asian Nation kon ASEAN Leaders Meeting 2026 kay paygayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong simanaha. Kini ang gibutyag ni PNP Chief of Police General Jose Melencio Nartates Jr. Diin na istriktong ipatuman sa kapulisan ang mga lihok protesta nga walay permit to rally. Gikan niyon usab ni Nartates nga kun galing adunay mga nagprotesta sa mga lugar nga ipaygayon ang ASEAN meetings anda mo deploy og mga Civil Disturbance Management Unit nga nakapuste sa lugar nga nakakumpleto sa mga ekipo aron pagprotektar sa ilang kaugalingon. Masaligon usab si Nartates kadto sa kapabilidad sa Bangkong Regional Director sa PRO7 og magsilbing Task Group Central Visayas ASEAN Summit 2026 Commander Police Brigadier General Arnold Abad aron sa pag-atubang sa posibleng mga demonstrasyon nga may tabo tungod sa kasinatian ni ini sa diha nga gipanguluhan pa ni Abad ang Manila Police District nga kanunay nga mag-atubang og rally katulo sa usa ka adlaw. Galing po ng MPD yan at alam po ang gagawin niya yan. Lalong-lalo na sinabi ko kanina, in Metro Manila, there are 3 protest rallies in a daily basis. At alam niya, pagsalubong or pag-secure itong activity na to, whether or not they have the necessary permit ay nakahanda po ang pulis. At lalong-lalo na, if may mga protest na ganyan, they are prepared. Makikita mo yung kanilang mga gamit, may mga protective gears sila para maprotektahan yung sarili nila at maski nababatuhin or sila na mismo ang gagawan ng hindi maganda ay protected sila. Si Police General Jose Melencio Nartates Jr., Chief of Philippine National Police.